Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya nanlakaw ang Pariseo o naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Sa pagkadungog ni Jesus nini, bibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang gingon ni propeta Isaías. Ang Dios nagingon, "Ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma ug gikahimut-an. Kaniya pakonsaron ko ang akong espiritu, ug isangyaw niya ang akong kabubut-on ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis nimo singgit, nimo himo siyag masaba nga pakigpulong sa kadaalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni palungo niya ang nakaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya, ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Dios sa tanang kahupayan, gipadayag mo karon ang imong kinaiya ug misyon diha sa tanan. Gipaibalo mo nga kini mao ang hinungdan sa imong pag-anhi. Apan bisan pa sa tanang kaayo nga imong gibuhat ug gisakripisyo, naglaraw gihapon og dautan ang uban tungod sa ilang way pagtuo, kagahig ulo ug pagsalikway. Ug apan ikaw nagpadayon ra gihapon sa imong kinaiya ug misyon. Wala nimo gitagad ang mga pamikil nga makapahinay ug mobabag sa kamatuoran. Panalipdi kami o Ginoo nga sama kanimo, magpadayon kami nga magmatinud-anon kanimo bisan pa sa mga pagsulay ug babag, o nga magmakanunayon kami sa pagpuyo ug sangyaw sa imong gugma ug pakig-uli. Amen.